Kaganinang buntag no mahigala kay sayo kay ko nakaadto sa merkado. Kay kana laging daghan patag mga trabahoon bay nag-abot na to diri sa ato ang balay daghan patak kaig mga trabahoon jud kay you know na basta mother na gani ta all around jud ang ato ang mga trabahoon. So sama na ko no mahigala kay na may tindahan so magbantay pa ko diri sa tindahan dayon kanang paghuman ana no og maghikay pa then ining maghikay ta dito mahigala mudaga na pud ta diri sa tindahan kay kanang naay mo palit so inana no mahigala ang ato ang trabaho kay walay kahuman nun sige raga dungag ang mga trabahoon so mo ta mahigala nga ako ang trabaho jud karong adlaw mahigala kay naadjud ko diri permira sa tindahan kay kanang paghuman ako og pangmerkado pangumpra kay nangumpra pud ko gamay no kay para naara ko'y ma-display pud ba. Then oto nang-arrange ko sa ko ang mga gipang tinda. So pag human ana no mahigala kay naghikay na pud. So mao na mahigala talagsar kay ta makalingkod-lingkod ug makalingkod magani ta kanara sigurong magkaon. So karong adlaw mahigala kay busy jud. Daghan jud kaayong trabaho ang inahan karong mahigala kay syempre maghikay pa ta dayon mamaligya pa ta. So makarelate jud no mahigala kanang mga inahan diha nga mga daghan pog mga trabahoon daghang mga trabaho no daghang mga gipang atubang nga trabaho so makarelate jud mahigala sama na ko nga kanang naigi baligya sus kanang maghikay ta mahigala kay ang ato ang mga gipang luto kay magkapagod-pagod in tawon kay kana laging maghikay ta tapos maatol pud no nga kuan kanang naapoy mo sampit kay mo palit sus inigbalik na to mahigala sa ato ang giluto in tawon na kuan na nahimo ng taong kanang takuling mura nag kanang uling no kay magkapagod-pagod so mo na usay mahigala usay kanang saputon pug usay mahigala kay kana laging kuan kanang magluto gud ko no kay dito pa sa liyo kay abuhan ba kanang kahoy ra kong gamit so dayon pag naay mo palit mudagan na pud ko sa tindahan kay kuan kanang mga customer na pud so mo na manghigala no nga to trabahoon wala intaway kahumanon so magpermi lang og dungag no so karon na jud ko ingon arong orasaha magala mao na jud ni ako ang kuan kanang nakapahuway ko so nakalingkod-lingkod ko dayon nakalugar dayon ko og kuan kanang voice over sa ako ang video kay dili jud pwede nga masalangan no kanang lang jud nga naadjud tay kanang ma-upload so maskin og busy mahigala so himo gihapon ta og video so mao ra to mahigala no thank you for watching.